siya sayo ang Kasi kailangan ka bagsak ba? may ulan sir ba sayo siya sugo na tayo niya Pero ka-open din nila rin. Terus glider, lang pasakay. May pagkisuon doon ron. Pagsakan man nila anak, hindi na sa mampayag, yan ang ulan. Init mo nila tili. Grabe na, bisag summer na. Di na gimis na usay nga, udto pag ulan na, init kayo baga, talipidin dyan. Kami hindi sir, nag-ulan din niyo. Hindi sila summer. Tagapon yun. Kadahapon din no? Dili ka, Mel? Signal. Dili may first signal. Pero lagi na yung asudad ko no. Wala na no? Wala asudad na. taas din yung ngalan Number na lang, number. 1699 532. Basta kikatay laging kuhan na doon sa wifi lagi sa kusina. Capital A, capital B, capital C. Sila speaker ba? Di ba nag-start sa doon? Wala speaker dito ba? Ay! Nadira speaker, ay! Ay na! Na speaker dira? Speaker? Speaker! Ah, sige. Diara, panihog na kahipos. Sabi na yung pangapi. Yan na, udayin na, ano. Kami kahangin na. Ako, baka nag-chara na din ni Ibniga sa gawas. Ay, sumupay na ni ako. Hindi na ako kailan ng gawas. Na. Palo na kami. Ang bilis ng friends ko, grabe ka. Sabi yan nila. Ano, may ay na, yeso mo, 1,000 points, medyo na siya. Ano ay na, hindi kayo nga, sa aming kasi ng bulan. May supply kurente Wala, basig igna sila ba ang mga rice cooker, basig gulay kurinti. Maon rin mga hinay. Matugin na yan kuhan. Hindi kitikinit. Wala na si Chris. Wala na. Wala na. Hindi na ako din ito siya. Ano na ba? Pon man tanan Kung siguro natin, hinay ang supply sa kantahan. Hindi kaya nila. Sige ko na walang ko. aso solar mo gani Dili, oy. Solar ko ano no? Sige lang. jari ka magtula tindog ka pagtindog wala nagkuano isip na Sa-charge siya? may bangko na to Na may kwanda niyo, extension no? hindi ba bubo puro sa Mayagyo? hospital sa ni Extension. hospital po din extension Hindi na-upload. Hindi na-upload. Muy claro. Apple ba, Chris? wala na ka po Kada na rin dito.
kayo sirap. Tagal ko kung dugay din mo ng clean. Parang ito. Naram mo ito. Hindi na po sa ulo nyo ba? Kita ko po. Parang mga 25 centavos ito. Ito, mayagi ganina miso. Yun eh. Hindi ko makatungkian niya. Ano nga dalo no? Ha? Adya ko mo no? Sa pauto? No, rating the chat group chat man. Kaya nag-send na kayo pag picture nga. Wala mo ginagabutan mo ka sa inyo. Abi no, before sa police park, sige man lagi parking lot, sige na parking lot. Nakagir ang lugar nila. Wala, nibalik ko ni. Balik na yun. Asa ka nakadulong ba? Dito ato na bandalan. Asa na? Nagawin bang tulong ka? Dito right hand. Nagal. Kaya nakibalik. Gansi kita do, magic panalo. Dapat. Okay. Buat mo dia, bang. Kami di sana luwe kita ano yun ako. Sana pero na ako pero ang papel. Papel. Ang doon. Ang talaga. Kamu ko, kaya yung nagkaroon ng lirid ba?
mas ulit. Isa pa, si Glidel sila naman, Glidel Francis sa graph, no? Kanya ani, bakit kanta siguro sila din ang iburong matulog dito ng sila. Natulog na kayo. Tulog daan. Tulog daan, ano sa daan. Sobra wala sa Israel break. Ako dyan, sir. Ano ko dyan? Ako dyan. Ako dyan. Kinistart naman, no? Ang pati, di Chris man yun. Kadang ludi ako ah. Panahuman? Wala. Ganda eh, makaulit eh. Nakita na niya, eh. Overlook. Ito yung kakais nila na. Kaya marami malapay-lapay. Patay si Chris. Ala, anak pa. Kita na kaya namin ito eh. Huruf ba, huruf? Palo. Ay, patay sa ito. Chris, bobo. Magunitang, mage magunit. Tanawa gani. Rating oh. Magtang ko karon taon. Kani nga bill. Bubog yun. Tigsod ka na si ano ba, si Beatrix kay yung kabalo gamit niya na yung mga ilis-ilis sa kanang Sin niya oh. Sakit ayaw ko na lang kailit. taboy. Nakatayken na ka. Wala payong. Naligo yun ka. Kasi kita sila kay mage ka nun. Bigyan na. Luwi kita kay backwood damage. Naningay ko kapatyo na sa kuano. Makayod ka na, ni-push yun na. Dali na ako kapatyo sa circle.
Malaban pa rin ang balig. Dito. Nagdagdag ko ba yun? Ito, tulog ito. Asok sa taso. Mali, banana. Ang pagkinilabay ra po. Tawa lang ito. Mahayag din. Mahayag din. Milit na ulit. Sige, sige pa. Bro, Roll pa dyan po rin. Ilang milit ko. Pinagpuan ko tuloy. Corner, si Chris. Take na. Di yan, nag-swap ako. Nag-download ako. Nag-ano po ko, nag-punta ko data kay Unique Smart. Ito yung lagi. Switch ako sa blue. Nes, polo. Kapil, bay. Kalit lang yung kapil, bay. Yan ang dula. Ano sa gula? Tulog ka, tulog. Ali, Sir Enrico, ikaw. Ano sila? Ito ang mulatan. Movie ko video. Gata naman. Nag-switch ako with Laing Network, Unique Smart. Naing smart na. Puro me. Sikit kayo. Mga hold pag ito. Tulod. Sulod ka kayo. Stand kayo. Bakit ka? Lawan na ulan. Ayun, mga init lang. Init na. Saba mong gamit. Dali ra na yan. Dati ka nang paano na yan. Ang pagigit dito. Ang 100 natin. Paano na nasa doras mo? Kung ano gamit, baguwang na kayo. Hindi mo magtingin. Mana? Ilan na lang. Three. Hindi ka na. Kami. Ulat ako. 23. Dali rin na. Mana? Kita na ba pinapamidyo? Patay na kayo na. Uy, bilang sila. Mantan pala dili. Mantan begitu. Yan, begitu. Ay, atin pagawas ko lang. Nagdagan na kay ano na sa nauna.
Palit mo di katwadaan. Hindi na tamang boots eh. Ay, haya ni nanay. Yan. Yan. Apel na loyo nito. Ang barang. Pero Loy, mas Loy, taning kuhan. Hindi, helta din eh. Ano sa pangino? Dili ka ni Sibil ba? Napagit si Kuan ka ng Xavier. Spam din na pero ni. Sinigang. Laro na kayo, pangkain ako. Ulti na gidit sa tumang ako. Pang kapre. Kapre. Ah, malas ba? Malas tang. Nanay pag-asa ani na. Spam pagigis sila. Ay, hindi na rin. Tumungan ba ito? Itiloy. Slow. Beer day. Ito kaya. Nanti kita sudah spam dulu, sakit kayak itu. Oh, boleh na. Enggak, kadang nggak pakai itu. Mengalir. Gusta. Good. Yan ba sa Molina, walang hilak na. Siguro musil na mga. Bakit ko sila? Dili ko. Kaya ako din. Slow, siya ako namatay ko. I think talaga na lifestyle ako. I think hindi ko siguro tayo skill ko lifestyle ko. Music like skiing. Kasi hindi sa dos. Ata hindi. Banda-banda, bagay Kinsa ba? ka mo? Abi, nagkakuhan ko ba? Bigger. Oops. Pwede ka live. Baloy. Eh, daw datong flash. Uy, Purok manok na mo ba? Wala, pag-bigger. mamanok. Mamanok. Nabalos daw, gupaan na ikaw tawin. Nawala. Isot mo? Kami ako sa mga bubong galawan. Ha? Mga bubong galawan. Pang patay na igog na na. Lagi ilang yung kwan ba yun? Return? Sila nga palusan na. Sorry na, huwag ka na magalit. Dahil ka na. Ulo ka kapatid. Diba, dako na? Ay! Ako yan! Di ba, maanak mo na? Ba ba anak balik niya? Bubo. Namatay. Ay! Boom! Wala po. Ito, boss, naada. Tingnan, panaog na dano sa ipanaog. Ay, dala ni mo? Put si ano. Ipakuha na ito, gusto. Panaog na lapit lang si Jessa. Si Jessa, panahon na Jessa. Payong dia, tagwa. Payong, Chris. May payong yung bagay. Huwag naman ni payong sa pinamata. Lifestyle ito, ay timani, pero kuhan ba? Kira tayo spam ito. Email to kayo. Hindi ka. Si Pag... Like, si Payne. Tapos ito, kailogan bito kaning si Fion mo.
kayo. Ate, madam. Buang ka. Yung sa tiro na lang. Ayun. Okay. Tumagwe. Nasa Sibir, siya lang nag-ulti yun niya. Hoy. Sige, tuko. Ate niya. Naro? Naro? Lubang naong. Lubang naong. Ano yun ka? Ano ka bukilo? Yate! Nakaman ako. Chicken. Pero ka ni. Uy, sige. Chicken. Okay lang. Isa. Bumir lang. Agay. Oh, picker. Ano, bumir lang. Uy. Tatay. Yan, start. Ha? Hotdog. About. Nanay mo mga kalahi, uling. Yes. Nanay mo mga kalahi. Kilig. Madam, may lighter na ako. Wala ko lighter, ba? Yes, nabis mo ka. Grabe ka, kayod ba? 6 minutes. Ipush nila, mga sirop ba? 6 minutes, no? Kaya pa ni, magwa pa ni. Pilit to, pilit to. Isa. Gamay lang si Milis. Last to si Milis, ah. Hindi siya ka. Tayo na na. Imi na musil. Tagan. Pangit, ginahiro ba? Kuha na siya, burst na siya. Ge. Lain kayo. Ah, gipod. Igupod. Okay, ito yung item nga ni. Ganang BOD, BOD. ang Defector, katong murag pang assassin nga kan dito. Itong Violet. Yung tingin automatic. Kaya yung kuwan. Ala, yate. Hiptasis. Ang hiptasis na ni. Oy, klasis, kana siya. BOD din, Defector. Ay, ipos. Gabi sa ipos ng ilang. Mana? Ah, patyang crepes. Patyang crepes. Bigyan kayo nila eh. Grabe sa kayo, Jun. Bro, lipos. Sakit yung botnets. Kita pa to, dula pa ta to. Dula-dulaan mo. Mga itim pa gito. Kuan dito sila kay kanang mga nakon dito. So gani. Kanang Namulamo man ka. gi-report ba? Di ka nakadulag drunk sa report. Adili, nagkuhan to karang wala, may di pa kadulag raw. Oo. Di ka win rate nila ba? Makuan ba sa bro? Dili, no? May labot bro, no? Classic. Apil, classic. Oh. Padili naman nato sa klase. Pero nauna po iti. Ang gani. Kapantay ko sa una. Apil ang classic. Ito ra ba? Ako, ginabay. Classic na classic ba? Dagbe. Classic. Ay, di ka classic eh. Kung sa kon. Ngayon, may season. Accept. Apil din classic mapikto na na. Okay, no? Sa reset. O dili kadlog. Badog yan. Pag umana na MCL ako din. Sakit na nila. Di ko musugutan. Nakaglawas mo ang imong sakayo, patulod. Kaya ulit, nangutana ba ba? Sa tigulan. Ada bit ang balay dahil ayan, kudlo. Salay mo kami. Oh, na may nakakutang na to. Ay mo, saluyo mo. Nagrang? Or Saluyo, tindahan dia. Ha? Tindahan dia. Dili ba nangutana? Ah, balay ko. Pasabot lang yun. Kaya mo ni. Thumbs up. Ala kanyo image na ko ni. pick up ilang rap sakyan na. Rush. Kato. Ang sa gitudlo ang ilang balay gid sa tigulan. Ganina pa gani ma'am. Taga ba? Ay, mo siguro nila po. Katong balay dito ba? Ibo mo namugot o na may nga tulog dito. Namin na mo. Ganun ko gamay mo dala. Please pagulog mo na. Amo dito, dito manasig. Comedy siya, may mga kabin-kabin niya po. Ba siya kapag Tong na kabayo. Continuation na saddle. O ba o. Saddle Ridge. Sabi na mo Ano na siya siya. ng yan ang extinction. ay sundan ito mo. Mutana, okay, may security guard. Dito security guard.
Wala. Paulan-ulan yun, Rose! Paulan-ulan yun din ha, Rose. Like Jess, saga. Mage nga pa ang dress Kasi mo, i-burst din mo. VIP mo na rin nagkatong priority 1. Sugukon ta ni Ditso. Anzay, sir. Anzay mo, sir. Batan ta ni Ditso. Kaya tsada kayo kinasi, neighbor. Tara, ang gisugok. Aman na mo. Kani, urot tani sila. Ana. Ditso ba eh? Kada klase na pirma yung para dita level. Ay, naman eh. Free ka na. Sugok ba yun? Na gina zoro na ko dito. Ba't wala yung dito? Saan di pagkuhan, no? Saan di pag... Magang ka? Ay, ayoko. Sir. Ako. Kasi yun, nakatakas. Sabi ang good. Kada. Cheers, salute, cheers. Oh, Ang hero. lang kayo. Pinabalik ko. Ako ba? Balay ang isa. Ang isa. Gidala niya, nagdala ka giro raw? Wala na namin. Ay, ang isa kayo. Wala. Ikaw na ni Doc. Wala na. Nakayulti. Nalga. Naked Rose. Nakay dito na. Lisod, mag-park dito eh. Kamusta man, Jess? Dilim Kamusta tanaw. man ang pagburo? Pero? Botan na maghani. Sabi na ito. Sahay. Sahay naman ang dili. Buwatan ang bili. Ano di sahay dili? Buwatan. Kada to kuan ba opisina kada Bernice mo hapit sa kanang kuan ana SM. Na kunay sugong buros no. Doon na siya. Eh, wala sir ni. Wala mo. Ala ko ba? Kunawa sa imo ah. Ano dito sa kita na ko nga na may balay kuan. Ano kita ng balay ng halan? Yung dalang. Ako pa na ninyo. Ako di ko kasaklan. Uli ako pa bagang. Ha? Hindi ako man na. Gali. Lisod ko na. Ano din yung mga batuta na. Yeah. Hindi pwede mo Kaya naging bato lagi. Kaya bato. Hindi ko. Saan na ako mawala yung spike at muligid? Ligis-ligis. Di mo kasaka. Ikis-ikis kay kuhan ni Uma. Sobrang. Ay, kaya to pa rin mo sa ubos, no? Ah, wala man. Nara sa kilid. Kaning dalan. Ano mo? Tara. Camp ano? Camp. Samparking. Tara. Ano to? Uy, kauban. Na-cancel lagi ako ang kuan is sis. Lagi kakundi. Grabe ni cancel ko ni Kuan boy. Padang, i-cancel ko ni Padang. Ang sumbag niya nakaka-trace. Tara. Wala mo na. Wala na may orange. Ang kapag. Kanay uling? Kuan na din tayo, magsuba-suba na din Puro ta. ba ini mo ta? Hindi ka kapun boy. Wala na layer pa siya. Ay, ako gani. Nagka, masuko ko. Balir niya. Kung hindi gases na kumuplikir, dili naman mapalong, no? Dili, miss dili. Leader Badang. Ha? Malag ka. Guys, joke lang. May kaya nga, nakay kung pandya. Pero kung mo tuplo kog lahi nga skill, dili na pod. Makancel dyan. Ah, makancel na siya kung mo tuplo kog lahi nga skill. Kung sa aplikero din ka. Trigger. Kabalos ka ulti. Harap. Pero pa ito. Yung is-is. Yes, Ay, purify. si Kondi, si Atlas ba? Ay, naka-first skill din siya. Ay, second. Ah, wala si Badang da sa kilid. Quick kill. Pero bagang. Basta dati rin. Sila ka na extra. Kilig ko. Dari? Huwag na matay sa lungat. Ano sa ba? CR mo nga. Sarap. Antik sarap eh. Hello, welcome to my vlog. Ulit na rin. Pero si Kunti.
No, aray ko, Patay. hindi na ka. Tagam. Hindi na ka. Iwan on one ng mga mate. Pangsudlan na, be. Oo. Sir, ikaw, gina mo gila ka sa Ayaw mo wala. sulod, eh. Sulod Pwede na, pwede na. Sugba. Sugba na. Pwede na. Iya ka tulod. Asa magkuhan? Yara na to ikaw na. Pao na to. Naluto ang rice worms. Ano to, gabi ha? Kaloyan, sige mo. Igor atong bugas para umapod o magdugang kadaan. Siguro na Tara, tara, tara. Buha man to kakuhan, pagkano? Tara. Buha man to kakuhan. Pataya, way nakuha. Okay. Ako na yung nakuha nun. Sila glider dito pikas sa taas. Asa? Dito sa ako. Inyo kauban? Oo. Kamu man siguro. Sila kamo si Ralph, si ikaw, si Jo, Kuhan man si dito. Eunice. Dadani silang Ralph. Isa man ay sugdan ah. Ay, asa di pwede makasugba? Dili ra, dili pa dili. Tira dyan. Mag-ulan naman, di naman sure na mulan ba? Dili na ni makakuan eh. Manay, dari naman na bulan. Dito sa ubus mo. Pwede na siguro eh. Hi, Kyote. Mga windshield. Kawaryo. Basta. Hindi mo day na 5.5. Yan, di ba? Ay ka ng season. Ay, oo. Nakapunta pre. Ay, custom ba? Nakapunta. Hindi ba custom? Ito to. Raway lang. Ito to. Sada kay ko flicker kay ni atras na. Sada kay ko flicker kay ni atras. Bugok ulay na isisan. Subo, no? Subo na arms. Gani. Sigbo na kayo. Ah, wala. Wala na gawin yan. Hello, ano? Kumain ng kalepo. Saan na ako ito? Subo na na, bay. Wala na. Mahal. Sige. Kalungat ka, bagang nga ka. Pilit-pilit, magkala. Lagi yung timing badan na. Sige. Nakalyo ko siya. Attack speed, maganda yung iguan namin. Balik na tadan ni Nakapunta, Doso. pre. Nga nagmulan. Wala pa ba kanini ko gabi? Hindi. Pero hindi, nanike. Siguro ay labay. Badang ka, ha? Badang ka. Madang ka. Yawe. Matatalo. Bisa sa iyo tutupit ako yung tutupit ako na. Ay, yes, yun. Daog ka ni. May ka na din. Nasa maklas. Ulam. Saan ako isip? Ayak na sa May bala ng kuwan. Ayan tayo. May bala ng balian. Mo karon na. Saan ako isip? Balian ako ng balian. Ang kibit, udli, ka na. Ako piyo ko ng balian. Kala. May lola tayo, lola tayo. Mana? Pat. Ah. Hindi. Okay. Ah, gitu. Tura. Sulod nara. Nara. Wala dapat. Ang bubo. Ulahin ta oy. Maunahan pa gisis. Ulan day. Atlas yapon. Uyop sila Oo, una. atlas una. Bato graway tao sa layo. Natambok ay mga lamok. Katungkuan ba? Baril ba? Ah, okay. Kanawang pag ginama. Ipadulong dito. Push niya po na. Sakto na yung magsugban na to. Muli pa sabot natin sugban. Strict na wala. Bali, rin ginawa ko ng patay. Yawa mo. Loko. Magsubata eh. Lamok. Ang dami tindi. Sira niyo. Kaya. Dangan ba eh. Matan kit yung contract. Sito. Lang kami mix din na 1 hour lang. Nambot lang. Ano silang kon ni dia. Wala na may ulan. Pwede lang sa mabalik siguro din dito. Dito na lang natin bali ng food. Haluin. Asa ni ko ana. Kada po pika sa isa. Kada po ay. Ang isa ka na sugbahan. Diram daw dito. Dito na nakita magsugba para sa iyo. Dala na. Tara dia, apa lang. Konsumon.
Bayad ya deh. Jadi wala man, wala. Wala. Kumakauna lang kidagan man abang. Oh, Yes. Floody, floody. Dapat lang mabot ay karon na nagbisa yung part ba dito mabot. Puno na dito. Si Francis. May pasaka. Nakikita lang. Mabot da. Wala na yung kinilaw. Nami. Gamay ra kilo. 2 kilo ba abin dagan kayo? May 2 kilo gamay ra kayo. Ay, sige. Pag ditulo lagi tayo. Ha? Tawa ka? Makahila. Sulod. Makahila ko ni mabot. Maigo na kay pag namo sulod ito. Ayan lang sa karon din kay murag. Lima lang. Maugaran na og mag-light kay. Lighter ba? Sino ay lighter? Puro ni na din. Smoker di oy. Oh, Ano? Dito na din ide. Hello, parang right? Yeah. issue na lang ba? Banta na yung gasolina eh. Silupin or kuan? Ano silupin ba? Kana lang oh. Ay mo ka. Oh, kani. Pasta lagi ah. Ang tudlo eh. Ayo. Oh, dito ako sa ni butang. Ang may tubig sa ato ba? Okay no? Uy, kuwan din may tubig. Paano man? Pagka mo gini, bilang gigagmay-gagmay. Anyo? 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 Eh. Dah, grabe ba eh. John Wick ba eh? Wala na to porma ni John Wick. Ikuan siya. Gikan siya ikuan. Kuan ba? Kapatay sa iro ko. Ano pag yun yung dala kay Toast naman din naman. Kasi ngayon yan. Gokod eh. Gokod.
Matawag. Ay, gutado sa mo. Awe, diba? Balitan, balitan. Yan ako amin. Amin. Tambatan ng kapil. Kamu nagsila. Wala ka gimapit? Nawag, nawag, nawag sa kuha. Oo, kadalag jacket, no? Tasan gamay ba ano daw? Anong bitaw? Baga-baga magkatugkan ka kanang uloy bay. Wala na siya. Oh, Sige ba kayo sa cooking show na na? Ay, ilang kuwan. cooking? Anak ko alam mo rin si Tipsy niya. Taran ako si Tipsy di ganyan. Cooking show? Atong pula? Siga. Siga ka magi. Sige na nakaagi mo ka diya. Ay nagdala tag lamig sa. Bang nalidiri. Pwede rin kawas ba? Bahon ba? Itong detaye na nasa. May continue. Kira? Kira? Wala nang baga din diyo. Pwede naman kanila. Ginapan mo na po. Pakili kami ba po. Alam mo inani kita dayon. Wala. Diyan kita. Siga. Isa. Kuwang ipalita. Pagsak sa diyo. Meron pa dito. Mag-away. Mel, style mo Mel, kung hapit na thank you eh, hindi na maawayon. Wala kay kung wala tong karang ba. Wagan po sila. Tapos ito na ay. Langan jud. Dito rin mo ta pala. Mok, nasa yung mangyawi, Mok? Oh. Oh. Ito ba kung gibuta ka to sa bag? Ay, oh. May bandit to ka kanang kalamansi. Balay mo din ito do.
Sir, tanong mo lang, tubig na niya. Pwede? Tubig ba sir? Oo. Ay, dira. Ay, nilampas siya din eh. Ako rin siya. Asang rin siya. Balikan ako. Ay, balikan niyo. Ay, bagod niya. Ay, balay. Ano ka mag-sampalit? Na dito. Yasin niyo. Makahulog ko. Ya. Ano pwede makahulog ko? Wala ko lang na. Bato na ako diri. Ayun, yung matangke, be. Yan, ano? Picture, yan, no? Yan, ano? Hindi, katakang gito ganiya kaya ang uling di ako inulat. Ako na lang. Saan mo ngayon na? Mabasa. Ulan. Paulong pa namin ulan. Ay, kung kayo magmanay, di na init. Pag lamok na ni Mok. Yan, sa kono. Mantagay na. Tas, ano rin ako. Abi na ako. Naman. Wala yung mga pando. Puro-puro yung mga. Siga na na diya, sir. Wala ko na. Siga na wala. Wala pa. Wala naman. Ay, sir, yung patay. Itong buwan niya, paintal code. Ganun ba? Nasa ubos, mga taga-taga. Ah. Kita naman, tara. Smoke by smoke. Na, itak ang diri. Pwede na. Bani, ito. Kena ha? Uy, nakili mo? Ano ito? Ano? Doon, pag-hindi mo. Sigla, tay. Ang damilag. Tay ka. Ang damilag ka. Ang damilag dito. Ano na itong labanan siya? Wala na ako. Ang pag-it. Oh, pag-it yung dito. Labanan yan. Doon, ay kamot, ay kamot. Kamot na naman. Pasok mo dito. Ilhan dito na kayo. Ay, salamat din, sir. Pwede rin, ugma ni ma. Oh, yan lang. Kaya lang yan lang. Wala. Para sa kawal. Naghaling sa mo. Hulog din ba? Pahulog. Pahulog. Pagkudlo rin. Ituin na kan.
Mura yung kuwan. Pasukan, tuluan bagi. Kuan. Wala pang laban. Pasukan. Wow! Balik ko video. Balik ko pusing. Balik ko pusing. Balik ko pusing. Balik ko pusing. Oh, internet! Ano, pwede na no? Pila ka oras? Malaki na bantayan. Pila ka oras giinom ka? Programming. Sa rice cooker dito. Or sa cooker. Lagi ka bantayan niya pag may buwan mo niya. Yung may labis na cellphone. Wala din na para sa mga ni. Kasi labog mo ito. Ano? Dapat ito na para sa Wednesday. Pero, tawag kami na Jim. Maligid to sa dalagay dari. Tawag kami na ganyan. Away pa to. Ay, unggoy pero sumpa pa. Sumpa pa lagi. Ano siya ako kayo pag nila Iba iba kay nakasin. Kay nakatawag nakaignas na ba? Excited man. Dili magod sa dito. Pasok man sige excited. Layo. Wala, halap na. Pero kung ay magdulag balibot, klaro bulat. Ako talaga mo kana. Bulat. Serve ba? Pwede siya mura eh. Pana. Aduh, bakal kuwak ke sida. Wala ato na nagdala na mo. Tamo. Siya tong dakog.
Ano, tulog ka? Dinapit pang minikyo. Sila ang kakuan. Kapten gamit niya. Ang kapit kayo. Ang nabison. Wala kami naman sa TV ko. Ang tayong ba na dira. Ikaw sige din dihap mo. Ang gipin sige kabayad ran. Para mabalik ang file. Wala ay. Agad may ito dito wala ay. Balik lagi ako. Kung nagiraw pila yun ang Bitcoin na. Ingit. 100 million ang pangalan. Sabi ang mga plus. Anak ko dala sa isaw. Hirap ba yan ako sa isaw? Hirap na ko. Ay, nadi ka isaw? Nakagagan, di tayo. Nadi haptog niya. Sila, may kauling paluluro. Tuluro, dek. Si Ayan ba? Kumani si Ayan. Hey, tal. Ikas mo si Ayan, tal. Kumani si Ayan. Okay pa rin kay? Dali na rin kay? Kaon niya ba? Kanabi mga haptog. Isaw. Isaw. Okay na na, gano'n? Wala ka na. Tuluro. Ano ko isaw, di ba? Ano ka? Buto na kang nadi haptog na ko. Para unya ba? Alam mo si Jason Toloro? Jason sala. Oh, Jason sala. Jason sala. Red one. Wala mo kasi Ikaw na unggoy. Ikaw nagsabi ka. Wala i-try na rin no. Maklan kasi yep. Dira interview ba? Dira interview din. Apply ka. Tama si slider ba no? Slider. Apply ka. Pharmacist ang kuan. Kailangan naman ay clinic kay ko na sakit. Sakit ulo diyan din. Pag-office ba? Pag-office ka na. Kaya ni ponte. Kan tambay bugman. ano ulit. Wala ba? Ayan, ba isa taga ayan lagi. Apa sila? Wala mo kuan. Wala, tindahan, ang pinakadulo ang tindahan din dito man siguro. Dalilag. Ya, basta na uling mo na. Alain. Ay, pagsundo. Wala ito. Ano ba lagi na yung Di, kasi kinakaya ko nagtitistingan, umok ang yuta. Ako maganing gaan pa. Lubong. ano mga tindahan diyan, ano mga uling dito. Yan ang ulo nila, si Quinta. Si Quinta nang gamay kang nagbilog ba? Wala, magiging natin. Punang gabok ba? Nawala na ito, point ka na, ang intran. Ano man to? Sa movie na to? Ano kasi bayad ito una? Ano na bayad kanang dito sa sulod dito gyud. Right ka mga 5 para sa Ano ko sa environment? wala nang garon. Ano ko yung wala. Dapat na kaya suka Kasi diba? suka diya. Tindahan diya palit mo abot na podcast mo na. Ay suka diya. Suka and de. Suka o Ay, suka! Pilipin ba? Dahil siya kaya si Kasa, si Ayan. Wala, nag-fog na mok na isuka diag tuyok bumbay ka ako suktanan. Alam mo, nahulog ang cellphone pero wala na akong di-stop. Asa man yung nakabutang? Ah, man na nakabutang. Wala, nahulog na. Pag-gabi na ako. Oh. Ay, suka diya. Uy, nag-fog na mo.
Lagi, nagpag na. Wala tubig na ni Apil, ma'am? Bag. Oh. Sige. Taga sa tubig mineral. Wala na tubig sila dali. Oh. Mineral man. Mineral. Mainom. Asa. Pwede na to. Ay, nagabang na to. Ibalhin na lang. Yes. Yes. Nagpag na. Isda. Sige, gusto ko maburos. Sa ingon ka ayan. Yun na si Kuya Ayan. Mani ba siya? Mani lagi daw siya. Ipadala, uling ba? Extra. Kinabay mga isaw, basiliya ba? May hotdog. May maurot. Kulo ra mo gud kabok. Oo. Wa man kay gabang. Oo. Balhin na lang. Oo, siya rin makasi sa inyo sarap. Ya. Punta na lang lamisa sa kwanser. Kagawas. Te, uli na mo. Ano kita padala na? Gender reveal mo na siya. Gender reveal. 1 hour and 8 minutes. Nakandam na magagngalan ka. Ikaw gako na siya pa. Kuha ko, daturan nas balay. Oyster sa to. Barbecue na kuan marinig. Pangalan lang. White label. Kung babae, Enrica. Nagkaligsik na sa dahil. Nagkaligsik ba? Anong Saw kuan eh. Ano? Naano gid ang mga show ni Mouse? Niyagi. Ay, Niyagi, ano na to? Nali agad ni. ate. Okay naman di agad do. Mo niyagi. Ya, nali aganan dia. Ay, tay. Pwede di. Ben, kadugay ba? Grabe yung alas 2 mo dungay. Uy, grabe kayo mo dungay sa inyo ang alas 2. Alas 5 na. Uy, may gani, wagit ko nagigdungan ninyo kay dungay kayo mo. Siniyapit pag nawiwi pa siguro. Ano pa kaya ito ang buwan? Uy, kami kay Haggard na kayo. Ngayon natin i-interview karon ng mga bag-o. Ano di naman mo ni Agi? Dito ta mo ni Ana. Yes, ito na Ana. Puro. Nagtuwa to. Ito ni Agi. Oh, Mura po siguro kinahot. Awan, hindi tanggalan no. Ito yung gato. ay, ano kayo niya yung buwan. Ano lagi? Dali kasi Chris daw. Pwede ana ako Chris. Paklod to. Oy, bangin nimo pa. Agi na Chris. Lisod dito gyud agian dito. Ninbay. Kaming kama sa tungon dagko yung mga bato ba. Ikaw to, may kama sa motor eh. Yan ang ganina. Ganina dito.
Kabayo. Pwedeng basurahan mo dahil yung sa Kabayo na kabayo. Bira ka na nila. Ito daw lang din kita Suzuki dito sa Iban. Ah, napamay ko ano, muna ba na tanan? Napay ka to isa. Ah, lagi. Wala na dito ba? May ikaw bitaw. Sana basura sa to. Gali, kasi may yapan daw. Basurahan. I Butang na ko really na. appreciate your kanang initiative first. Ay, dali naman naman itong kuhan. Flip the bottle, Charles. Sir Bricks no? Ne? Oh, kan. Unsa ba tanan ni? Wala gina na marinig. Lagi. Tingala lagi ko na. Wa kon sa na isa mo. Kani isa. Wala mo na marinig. Pero di kayo. Lahi siya nga pagkamarinit no? Oh, lahi. Ah. Or butangan sa ana. Di para lahi ko na klase na pa sa man ni. Perfect. Ada same ra na anak kanan duha. Kami nagdala na. Siya nagka. Barbecue kuan. Sa inyo no? Ano kadlawon, ma'am? Asa asdos eh. Kami, as navy. In we as navy. Magala pinungkan. Abi na mag-duty to. Wala na yung Assistant ta. Ay, pasalay na kay. Napas mo ng shot dito? Ha? Abra na to ron. Amo lang sugbawa. Labing sabot. Grabe sabot. Ang sabot kay Marasa na Kana. Duway. Mga dugay. Laro lang din. Hindi na namin sa hapon. Anong init pa man kayo? Yubak siya, ma'am. Hapon din. Oh, dear. Doag iubak. Ako sa ning kuan na. Abot lang ako nig 2 hours pang sani. Watch time ba? Watch time. Sa YouTube. Sila rin magsombrero ah. Aka mo, ganahan magsombrero. Tuloy ta, sir. Kana ra. Kana ra ako. Ya ra ko. Yung standard ninyo ito, ma'am. Oh, nana po yung na. Basta lagi. Ba mag sani pang watch hours lang ba? 12 2 hours. Tsara ka lang initiative. Nagbuhat sila basurahan. Natay buhat na mo. Nagbuhat ng basurahan. Higit sa basurahan. Ah, okay kayo. Sana, sir. Hindi na natin. Eh, tequila pa mo. Ano naman di ay? Wag gidagitan ba? Wag gidagitan. Ano, kasi tabilong sa mga gamit. Good. Dili na camouflage. Dili, ang kamot ay, nung dan ka ni, oh. Oh, murag pariya sila, no? Hindi na nakaka-depend at ang pagkabubok. Ay, Puta, uy. Puta. Maggan ako, maggan. Anak man na. Yung banya dito, mingaw kayo. Sir, draw, sir. Pasagdaan man nung ikaw ko sa sleeveless na. Unya, gitakigan. Basta lagi manimaho. Nagkwarto sa mga sige. Dili ako mamod. Ma'am, ano, kapag daw dali, ma'am? Tsara kayo pinagdumag. Haling na ubos. Erm, asan ko chilyo erm? Ato plastic. Lagi gamit. Para din ay na. Kanan niya, partner. Saro. Kasi yung papictura ng puti. Okay ra na sa kamna. Abi nimo kuan nimong kamera ba gihanap. Palit ko cellphone para time-lapse. Time-lapse lang. Hi, boys! Hindi na lang ito tayo Ay, cellphone mo ba? Kanana naman. Pwede mo ba? Mag-uti din. Mag-uti niya, mag-uti ako. Sir, mag-uti. Ano yung painit po sa Jumil? Mag-uti. Uy. Pero, Nalahi na gyud. Unsa na kanang ang imong alas dos kay Christy? Base. Ay, salamat, sir. Masecure ba ito? Bahan ko ka doon kay kumuti. Sayang. Ay, tumbler na lang ko. Ay, naro, pitsilo, pitsilo. Sir, Kon, ma'am ba? Shot na sila. shot na ka? Ay, bus ba ka lang? Oh, shot na! Mga hansa.
Sila nga yan. Taas lagi po. O may tubig, kailan lang bugnaw. Ay, tubig dito sir. Oh, anak, yaw to raw. Ano? Ay, wala pitsil sir kay. Na, tubig ko kano? Kano? Oh. Ay, di. Amo na. Ay, doon, kwarto rin. Tulong. Ano ko pakaon ba Yan, yun? ayun. Grabe na mga Ano nagluto po sa mo ka ng dili halang gamay. Ay, mura dito mo sir. Oh. Dito ang atong kwan. Ay mabatakwan. Dili ka pakagana. Taas mo siguro. Taas. Atong kwan. Dito may naay ako plus di abig inoong kwan sir. Napalo mo. Nagway pa sila. Ay, napaka-cutex di ay ma. Ano mo, ay, bidikir mo na eh. Silang na lang Francis kulang, no? Ano na, Chris? Panita na pala. Na tayo, gibuhat na basurahan dahil. Abay sa basurahan. Ano man? Wala na para makita. Ano man na, laluan ang mga kuan biodegradable and non-bio. Masabi ka ng kuan. Uy, Chris, pulo baboy. Tambok ko yung sa una mila. Gani, tambok lang kayo. Ako yun sayang at ang sampo dito sa pagyan dito. Sige, kita ko ba? Naya sir. Ay, pila ni ka po? Wala kita na. Tipo nga po kabalo ka na. Pwede ko rin pa player ako. Bago ulo ang Ay, pati ko. Ito na, Jay. Hi boys. Ay, mo. Sir Torneris kagayan ko. Ano nga lang lang mag-boy sa mga silang hi girls. At nire. Sa kagayan singer, diri ko tigsugbo na. Eh, sample la, sample. Sampo na dire do. Hindi ko na nabiligan. Hindi ang artillery. Siya mo na tinuod. Pero may si Baymax. Kita ni wag gani. Standard diba? Katong puti, di ba? Aga. Galusan ko may. Hubog ka lang. Excuse me. Na, pamuan pa. Ina nga upo ka. Hubog ka lang. Upo ka. Gawan na pa talones mil. Hindi computer. Ay, mga tubig. Amo ka pitsil? Dali. Lapan makakamulo Pero, ako na. Ikaw sa una. Alas ko last. Grabe standard na. Namulo mga ulit sa ana. Ay, pasok. Kaya magkauna. Nya daw pag na naman ikaw nabot ang dalag uling. Kita. Dali kita sa rap. Ugay kay sa uling. Char. Sabi nga standard. Ah, grabe. Oh, gili mo boy. Tubig. Lasang blade. Lasang plate. Tayong gitar sir. Beatbox. Ay! Karon. Subda na urimos yun. Tower sessions. Yay. Sa town station yun niya. Dilo o bagay o kay Bagay. naya suga-suga. Binibini. Kung na to kay parang niya ba? Iniginom Oh, hinahinaya. Pas. Dali na ka na mahurog. Nasa ropet mo ko tro. Isa na nakatuyok. Kasi nga nag-advise mo ko sa ibutik. Dito sa niya na. Oh. Nagsige mo ko sir. Sige ka. Karo lagi. Dito na mo duty ba? Sige, dito na mo duty. Dagan po sa kistanan. Standard ya. Standard na. Kita ka mo. Mga pilar bino. Ay, sir, nakatayo ka na. Gani. Ginagmay gani. Kay Gani kay layo taas pa biya kay oras. Mga alas 12 yan ana sara ni katuyok. Pila ka uling iduka. Inom meron. Sir kay nagtake og vitamins. Upata na lang na. Smart mo. Ulan, 3 hours ang tulog. Parang niya session eh. Barbecue ba? Nagmay lang kinakmay. Ang barbecue.
Cardin. Ang atong rice herbs, dapat na to herbs. Kung wala ko giabot ko kainom. Atong rice. Wala po muna ko sugdigi. Ganyan eh. Sa'yo pa kami na mag Uy, Jamil! Uy, Jamil! Ano ni mo ba na? Grabe, yung may lumay. Ako ba? Dayang kami ang stress ni. Stress. Lin! Ako magkasangat sa pagka. Kira! Ako sunod. Standard, mana! Dugay kay Ay, kani ipatanay. Sorry, good. Lakaw. Dito mo diya, Ay, gani mo ba atin ko kung sing-sing pa. Saan kaya ang lipong? Tawin ba? Tal! Ay, ma'am! Ari. Ay, ganun. Glidel. Ari. Si Glidel. Ali, diri. Picture. Laluya. Uy! Kamo picture, uy! Si ma'am ang magkuhan. Abi ako picture be. Ali, diri. Magkano pala diri? Para diri? Uy, talo. Ano diri? Maklaro. Ay, syempre, ang kuan. Ang iPhone 14. Ay, nagkaon Lin! Isuka na ka po nimo. Mana? Ano niya ako yung subangan? Tanaw si Craig Dilo. Nagkaon gisuka. Ano mo kaon suka? Ilay magapon na kanay bangos ka panit. 1 2 3. Oh, kaya to. Abang palayo ka. Ito pa ko bisa kay mo ba? Akong puto sa ulo. Salig kinakain. Jimmy, may kayo ba? Meron kayo siya for me. 1 2 3. Kaya to ka. Magkaon na. 1 2 bugay. Bahala, picture. Basta kaya saging deliver yan. Rich, no? Basta saging, naka-fransit ang saging. Isa na ba? Di na pa isa ka tumber to. Ako ngayon mong tinagayan mo. Standard ba yan daw? Ay, round sa lima tanan na parupatas. Oh, pagbalik sa round mo rin ito high school na. Hello, isa ra kay Rock ba? Hello. Man, mamagyapon ni Herbs. Dinis. Matulog makabuntag eh. Rawis Braga. Amin na dahil. Uy, nice. Lala, katapan ron. Ay, sukoy. Hello, Mel. That's Mel. Mel Ju. Yung inagin lang sa na busy. Grabe siya. Si Jessa daw lang. Yung dagat. Ala. Si Jessa daw, masyadong nanduway. Tinya. Ala, uwag na lang ka. Uwag, please, sugot pa. Kuwag pinya ba? May pangawat ko sa kwan. Man tuyo eh. Ang suma. Wala, bilaw ko daw ka na labay. Nadito. Mama, Philip Gabato, takawag. Magnalan ra, magnalan. Pagkaon. Ay, magnalan, kitagan kita kay mahurot. Ay, makapanya po. Magkano? Magalan. Ay, magkalan. Magkalan. Hindi na tuyok. Dagan mo sa'yo. Ano lagi, mangalan sa kuno kay nanay, madugang ang bayani na. Guys, sumilong nga black and gid mo. Ginadya mo yung plano kay Maya. Ma'am, mali diri, ma'am. Kadulong bitaw dire. Or Milan, tawag ka. Wala, nakita ka niya na shot. Kakatis mo dito. Dito lagi mo. Ermi! Ang masuran. Ermi! Ano kamatis? Daghan ka na, uy. Daghan. Pero kuha na, sir. Uy, na shot glass. Anong kanta na po nimo? Yan. Alam, may padigidala po ay na. Ano ba dito? Huwag gani akong gano'n. Projector na ba? Gadyo ba? Ay, sir. Ay, takas. Alagi, di naman magka-start. Hindi naman. Okay, pupunta lang nakapuyok. Niya sa istoy.
Sana pa na isda ba nga na uling-uling? Yung tagline na, buligid ka diba? Luto na ganun siguro na. Kasi oh. Kulito naman ka na masukot. Uy, kung natubutang kamas. Dala na lang natin nalamas na to. Para sa sawan, dala na lang. Di na man di. Starter. Uling na. Ayaw kayo niyo. Ayaw kayo, expert kayo. Ay, dili kare. Scientist, ako ang gusto na chemist. Tama. Nisip ko ba nisip? Ano, tandoy dito to. Supervisor ako na ni mo pohon. Ay, nagsat sir. Ako tanan. Lazib, lazib. Marami QA yun. Pas ka pas. Amang QA. Uy. Di kakiat-kiat si Jumel. Kaya kasawa sa kanya. Sa podcast to siya. Ay, Ayan. Wala maya, wala maya. Ano isa? Wala ba isa? Aso. Magabi lang ko, Jay. Basta mag-kiat-kiat. Kiat-kiat ka muna ko diretso. Yeah. Ano mo na dahil kasi nasa ka na to. May babae nga ka ng kwan dito kauban nila kasi pangkas niya ba? Trainer go. Pangkas nila. Yung mataningan mag-away. Multang kid. Si Chris. Dili rin Sorry niya. na lalagay na AJ. Manager. Ah, ma'am. I love you ba? I love you so much, Asia. Ilungon ba ako basta trabaho? Ay, sorry daw. Basta mo si Sure na ko maglalo ang opisina. Jmar pala nang ating. Pwede na na. Ay, Chris! Para dili sa gamit ba? Asa man si Chris? Chris. Chris Polo. Si Crystal? Ato si Chris Pulo. Oh, tatmo din na, abin ako gimuha. Okay. Ah, si Chris eh. Nabalira man siya. Kanira oh. Okay, balik ka. Sige lang. Abi na ko kuan, kaya ako tong iana pod. Naunahan ko nimo. Mo kita ko na ko. Pagkakita na ko sa imo ba? Matik. Tanagad. Lala. Agay day. Nagihumong si Jmar kan. Ano ko mo siya? Jumel. Asya si Kuan na ba ta nga Kuan akong Kuan? Ala. Dinagod sila bet. Di ba gay katong nag-work ka ba? Gani. Nanihid na sila. Di ba nag-kuan man ka nga namoy kuan pang mga pangutana. Ana. Hindi ko. Agoy. Ya pre. Ya pre ni para safe. Nawa, unsafe kito ba? Uy, panchok ka sir unin uy. Please, sugba pa ning uban no, kisayang baga. Civic ka dito. Gusto lagi dito. Kung muwagi sa dito, sa Imgagian. Tama. Ay, dito? Sapa oh, napasa man to usa. Kung dito siya niyagi sa mama. Ano labot? Like mag color. Hindi mo flashlight. Napagod na bro. Sangko yung sibik ito, sir. Alam ni kita ato ah. Obos mandahan. Diya pagi daw? Saka ba dia? Na pwede rin na dia. Sangko eh. Guys, kita ka pero pinakancho. Sangko mo tong its oh. Dani? Dinay mo kasi. Lagi ba? Atiklay. Hindi mo shot. Bagong buhay na. Boss, makakabot ba? Nani Kuan? Ako sunod sa imo. Anak mo sir kay kuan mo. Sa lugar. Bugno ba dito? Philips. Nakita ko sila. Nakita mo yung tanda. Oo, bawal mo. Ito ka boss, ino ba? Ino to na miss na kayo ito number 2. Yung bata ba? Nakita miss boss, kaning tindahan. Andoy. Sir, dami ka pamali. Ay, dani na lang. Dali na to Facebook. Palsa ko. Hindi bawal na eh. Ay sir, balik. Patabang ko. Yan na lang, itapad lang na to. Ipadili mo babag. Na. Sila lagi ihumong.
Na sila ko ano go. Na sila ko. Ala, oy, J-Mark, kaselos na si Nino. Si Nino, bayog si Jomel. Akin lang. Magtrisan may tantulo. Pwede. Ano dai ba? Ano dai? Ayaw pa ka daibog, bayabot si Briggs. Say kami underground nga pa may sir. Ana lugar. Ana. Ang isa din ilalong. Dani na ibutang ko. Bangko unto. Noy, di puro tequila gani. Kalo mo laki bola na line. Hapon. Ano ay rami? Very sa. Inom pa. Magkuan kung 2 hours magud na nag-record. Record na sir. Ipa 2 hours ko na sila. Ay para magkuan ka, cut na yun. Mga kali Agnes, mga tapos saan nato. Diri kayo. Nade sa Marbella guys. Nami sa Marbella Mel. Mel, hi Mel. Hi, Mel. NBA ni. Katong kuan Mel ba? Komputeran nito Mel, computer. Mura ka pa NBA ay. Sir, unya sir, gajuti pa ko sir. Yan na sir, gajuti pa ko sir. Sir, unya na sir, gajuti pa ko. Oh, dala oh. Chat. Ay, mana deh sir. Birthday ko ngayon, ano? Birthday ko. Ay, birthday mo. Sayo mga Sige sila. Sayo mga pangira diri bay. Kapalitan ni mo daan ron. Mintras abri pa. Welcome to. Yeah, sundo ng bus. Sir Ralph oh. Para manakit. All about the profit. Usgi ko. Eh, pagulit ko. Gawat na sa. Juga sa. Alcohol plus. Jim. Gunner. Ana, panghaplas ba? Amo ka ko ana. Ang kuan. Lahi, magunin siya Ama. timpla. Gusto nimo ilahi silang duha? Duha ka klase lugar? Kanir man. Okay. Nalimot ni aya para mo na plaza na abo na uban. Na lagi ba? Pero okay naman to, kaya namarinate na mo to. Inoon. Ilan na kayo? Paano to? 24 hours. Oh, gali na. Gali na. Dili na ni color, no? Lapas ito 24 hours yun. Ay, bigla pa. Kuan pa to, gapon buntag. Gapon buntag. Gapon buntag sa kay marinate. Alam na Pura na yung init din. Abi nagdili. Yeah. Parang ko ano? Makunay ka? Kuan. Pang tagay. Usa ba? Namo gud. Kusog kayo eh. Pareha to. Na may globe dari. Kusog king globe. Pasisa ka. Ay, wala. Sino ko kay signal? Ano ba dito dari? Nga plaza na. Dito man akong isa. Amot ra ba gani? Luto na niyo ganina. Ano tong barbecue? Isa na ni kauras ba? Manan din sa Uga na kay na. Apa dito me? Bana lang niya. Kailan niyo kuan sila? Ano sila? Apay ni Saudia. Apay hotdog. Hayag pa may nagisug ba? Ngit na. Luto na kay na ba? Mapagod siguro no. Adili. Di pa. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of Ba? Nanagutan na ni. Oo. Abot sa buwan na. May paglabot. Oo. Isa barbecue. Sa lapasan ang tingkaran, di ba? Sa ako na sana. Yung atin. Tugan yung tagiya. Tugan natin. Tugan natin. Makakabit na. Matugan sa atin. Gusto kayo naman yung atin. Makaplay yung atin. Sakto na akong karga. Dobe. Ay, Dobe. Concert na ta. Concert na ta. Wala na yan. Mahal sa tama. Wala pa. Bira. Patagkat na lang kayo itong parking uban. Saan man lugar? I-barbecue? Slice na kayo, ingon. Ayaw lang po dingon na pinuha pagkatagtad. Murag gitagtad naman natin mo. Ains! Ipatagtad palihog tong sinugba, Ains! Napagtay, kabula natin. Pines. Di ka ginani nila eh. Ano ko na-expect kaya? Ano ka before ang birthday? I'm so blessed. Na. Kailangan tako. Tupag ba? Ang recall lagi nag-istadihan na naman ni Glide yung soul para makigulag oy. Dila na tubagon glides no? Oo. Ayaw ka, no? Lagi magripuhan. Lagi na. Lagi magripuhan yun. Bakit nakatag sa balay? Gubay na ito pa. 1 hour and 30 na. Gamay na lang. 57 minutes na lang. 8 hours ko na ni kay. Oh, para pang watch out lang. Ako lang magdala. Ay, depende sa mga pibo. Depende kung asa. Sila Ju, bakawat ko na. Wala pa okay lang. Tapos sa okay, ito naman. Bilhin man ninyo. Masyada dito plaster oh. Sinulan nagkalit og truba. Ba? Nay kuan. Di ni mulan. Oh. Dahil may tagmulan mga basa. Di mananghin ba diretso tag kuan ba? Bundak. Basin sa pressure ba? Iyan na lang. Basin sa ilong, aka ng pressure sa dalungan ba? Paano ni mo, Jo? Aw, Kasi mo ba na? lagi. Natulog ako pag ano karon. Napahulay pa. Paulay pa kay. Sabi na ko, wait mo. Eh, Magkanon tami pero nabay tao. Ay, nasi kwan. 5 seconds na, 5 seconds. Sa June lang po. Pila na ka oras?
1 hour and 40, 2 hours akong kuanon. Okay, para ang di pang monetize ba? Pang monetize. Dapat man aboton ng sani 4,000 hours. Na kailangan kung taas na video para oh. Gindangan nimo. Naka-copyright, sir. Copyright. Mukha ning giyanin ako kuan para dili maka-copyright ba. Kuan gyud. Legit gyud na video ba pero pang watch time kay. Watch time. Pag Kuan ka sa watch time katong required para makapag. pag maabot na ng watch time, kung magtarong na og lang. Pandilitan ko na din. Para monetize. Basta monetize. YouTube na, Facebook. YouTube sa Facebook. Marag wala sa Facebook. Sige lang, Pero mura yaman sa Facebook, di ba? Marag sulod. Yung dangan lang na akong Facebook kay Pero sa Facebook, matuyo nga na. Facebook. Lingaw ba yun? Ningo ba banda-banda man to. Ako sa banda ba? Oo. Nay mo beatbox na. Mo beatbox. Muna sila. Kinsa itong mo gitara? Wala, mas dentro. Wala ka kuan. Ikaw na lang. Yeah. Ikaw na lang. Lisod na ko ba kasi nang inom sir? Ako tom sing makitan, tunuloy. Taas na mo kamot. Tabangan ta, kinsa last ni magipainom? Ang sunod niya kay Ron naman. Tama, ako na po din. Inang, HR kay HR may nakabalo. Ang HR may nakabalo. Alam mo, shot good siya ba? Alam, magtikila pa ka niya. Sige, bantay mo. Sige. Suka kayo na sir, basta lagi sir. Pasagdan na. Ikaw trapo sir. Pasagdan niya, walay malsa, walay malsa. Wala mal, suka lagi siya, pasagdan ko. Daalag eh. Talabi ba? Pasagdan. Ayaw, gibo. May picture na dig. Picture ka ba sa iPhone 14? Ano sa name? Let's kikuha na pinapurpul Gamurag din. Ano ka lang? Purpul na. Ano ka lang, concert ka ng... Aurora. Aurora. Sa to. Aurora Borealis. Basta ka nasa kwan? Sa Norway ba? Nasa Norway. Sada kayo? Sa Kwan, nasa Iceland. Iceland. Dapat sa Iceland. Italagsara rin na dito. Season. Timingon nun siya. Mampila na sa mukigit mang. Ay, sir. Ika na ba? Sada kayo. Sada kuha. Sige, nag-release. Nasad? Di, awat sa dahoy. Mura mag... Next couple. Next sa dahoy. Dalawa. Sige na, kamu na. Be, amin. Magsakas Kwan, mapagay. Kabagsak ka. Sige na. Sada kay kuha na. Tapos na love. Anda, contestant number to ba? Kaniri yung si... Attorney yung... Pasugban, attorney. Pasugban, Sana tinag-lakit. Picture lang ka na. Pinapundak na ang tela. Pinatong tela yun. Mabubuko siya. Gutom na kayo. Kaya na ka. Wala ka na sa comment. Wala sa ko. Sana magkuha. Kamu ba? Ikaw. Siyama ko. Dali na mo. Sige na. Sana kay... More pictorial na. Da. Isa to ni sangit sa inyong dua. Dua na ta. Ganina gidana ko. Sangit ka mo gud. Sira ay gabre na. Kuya.
Tito, tita. Para naman. Ay, sir, di ka mag- Man, siguro ba? Isa pa, last na sa Kadyo to sa asusay, no? Oh. Ayan. Ay, sa kikipaswan. Sana naka-effects. Pagay-swice mo. Sana man mo kay na-effects. Sige na, sige na! Ah, usap. Title, wala yung mama, kiyat kayo. Na yung mama, di ba? Oh, di ba? Kay kiyat na sa Diyo. Ni Flor. Ayaw na kayo, nag-upload sa Facebook. Inora itong picture. Natagot sa studio. Okay ra. Ate, ayaw ba? Smoky lagi na. Atraso sa ninyo gamay na to. Kaya para... Kami din yung muling. Oo. Igang na nang. Nakainom ba? Alimuot na. Paningot na ko. Ma'am, kamu na 10 minutes na lang. May na lang yun. Grabe yung panig ni Roland lagi. Roland gitu. Ayaw na. Nice. Gay, ba't na napilian, Gay? Wala kita ipabantin na ni Kang Gay. Sir, ko sir. Ah, lo murag kita ra man duwa inom ah. Nasore yun mo. Aming itimanan. Uy, hotdog ba tagawas? Kailan lang ka minutes? Kami na lang. 12. Yo, ikaw mo nga nagtuwa. Say, abrilo. Atong lumpia gle, kwanto isa gle. Kung iso sunga ka. Oh, sira proper nung si Kuan. Ay na. Ayna, turo din si Ayna, sir. Ay na. Oh, si Sir Ralph. Soon to be, ayay. Yes, to be daddy. Yeah. Daddy, yo. Daddy and husband and wife. Glay, paplay na. Kailanman hindi ta ka pagtatasilkan. Glay. Kabalo to navigate sa kuan. Kaya pag-break niya. Ay, muna ba ba? Hey, sana all. Ano nga picture? Pwede na i-polish ang Philip na niya. Ay, mananoon. Sige lang. Okay rami kay Ngilong. Alay, ito yung magpaalam sa mga. Alay. Ano igsono? Solo. Sige na, Rish. Wanda yan na, tag-20 na. Ano pa niya mo? 20 Tag-20. Ipaningot na ko, Jay. Ahak. Ipaningot ko sa kainit. Ay! Sabi niyo. Hey, mixer. Kompleto na na. Dala na ako. Look. Dala gilo na. Nagdala sa ko gamay na speaker para mic. Para mic. Ang
Mic check, 1, 2. Ah, kanta na. Sugda na! Away! Pumayok ko tayo. Ay, kada po sa Facebook ha, na ako'y ka na. Jo, dali na dali, Jo! Nay, commission. Makasya airpod. Kasi kanina sa music gani, na ako'y. Sensor! Ha? Royalty. Royalty. Ay, sakto. Royalty. Ha? Okay. Grabe, be. Basta pulipid ke. Utang ba? Dili na lang kami ron. Ha? Utang, dili na lang kami ron. Isa na. Kuan ni Jo? Yang kuan? Yung nga, pero pangit kita na. Da, muna, Jimar. Aman si kuan Ernst imong pares. Paano sila ba sila? Jo, imong kuan ba? Ato ano ka? Ha? Dapat mag-uwit ka, Juan. Kana panduway. Nadamay sa ko. May pwede rin. Yehe, nanagis ni Jo. May pwede rin. Magkati po yun. Pwede talaga man. Abi na ko siguro kanina. Wow. Ikaw sa akong kurma. Malong, madali ko blanket. Look, oh, you will. May usik ba yung Kaya, wala, naapin ko sa likod. Ay, di ba, basi na ka. Bugi, paglingi na ako eh. Ma'am Lor! Ano si Ma'am Lor? Bitawag. Ako picture niya, ako picture. Bitawag kayo. Ano pa kita sa seculos na ako pinipinapin? Dali, ma'am, dito mo. Wala, according to ay point. Sa according to beauty. Wala ko. Dali mo, ubos ka na yun. Altab. Altipor. Sa sir, mo kansa ko sir. Mouse clicker ah. Ay, Jumel. Ay, pati na ako, Mel. Murag mo night mode kasi magkimo i-focus. Iyawa niya po, bullshit. Yay! Ara. O, ara. Wow! Talit ka na po. 1, 2, 3! Sige na namin. Egg. Egg tray. Gara sir. Ay balon kaya ako makuha sa ipanghaplas pa. Para 2 hours na. Ade, ana sila 1, 2, 3! Ray. Kuhan na ba sa itong nagkuhan Ay, sa pagod tuhon? ko daw niya sa kanang Ba na mo balik? sa group pa. React na react. Ito na, ipang pusa. Si Bawal. Tal, for voting kami sa Lampton sa recovery specialist. Puro magibutang sila. Puro gibutang mo. Daanan na na po ani kay buto akong ligo. Sa adandaan ba? Isa na ni Coach. Seats. Bakit ka nagdalaaning isa na? Okay, suludan ni. Alam mo ba gingon ni Sir Gerard ba? Nolan? Ay, Miss, kaya itong kayo ang smiley ko, pero manyakis na kayong kiss na ninis. ganahan ko, miss. Nabaliktad man, nabaliktad. Alaga pa kang yun. Kiss ko ba? Hindi ko pag-kiss na. Wala, dugay mi ma'am kay kablo kami dagang tao diri so. Hindi ka kuan so, bitaw. Naman na, advance ba? Advance. O advance, di apit ni agura lang ka jud. 5 seconds, 5 seconds. O agura lang si. 5 seconds lugar na. Ano eh? Jika sa dali. Ha. Pero ko. Ha. 5
Sabog na ako ba? Yan na lang sa. Yan na lang. Unsa sa Marie? Palapit tao. Okay, marshmallow ba? Mali, wait, paano ba? Ika. Mono ko. Sabi ko teka. Ay, nag-isip. Kaya to gawin. Ay, isa rin to. Napagapak ka. Igang bro? Ay, sa igang. Gahiyasad sa emo ang kanit. Baga baka No, oy. Kung kaayo eh. Or tungod lang kayo nagsakit ko. Yang bugnaw. Basin. Or tungod kayo nagsakit ko. Ay, nag-attack mo ko sa video din. Buta ka sa bait English. Kaya lang. Pagaling. Salamat sa pagkain sa bait sana. Pirman pa muna ka. Sa una nga unas ibo. Nasakit po dito kayo. Before yung makasulod na lang ibo. 1.5. Ito sa kuwan, Damila. Ayan, pugo na. Ay, palingot sindo. Palimot mo? Saan na mga panit niya? Okay, limuot ay. Ano kayo? Uy, natulog bang kugikan? Nakamata ko gano'n. Natulog na akong likod sakit. Ikuan gawas na lang sa nasi. Eh, naisaw eh. Bagay mo mga nanibugo mo. Basin na yung tandoy dia. Takot lang kay. Takot kay. May tester man eh. Ay, kasi mong banayin. Ay, nanagiliya. Aman. Gigi gitu ya, dahil ba tumubog? Day? Bilang ako bala. Salamat pa ninyo. So, pila ganitong wonder? Alo, pangutanag yun. Kalimot. Katong ingon ba? Dugay lagi kay ka makakasa yung gusto. Yun ang musubon ka na. Ganyan na na ito. Ano ba? Asa na sa mga 160? 160 ang kon. Pero mabuta nga mga 1,000 Ang isa ka bag ay nasa 18 to 20 kilos times 160. Muna siyang isa ka bag. Ang isa ka ang per manok is nasa depende 1 kilo, 1.1, 1 kilo. Girl, press out ang Pero ang mga laman loob, sir, like, Ay, gusto ko ani. Gusto ko ani. Isa. Isa din ang isa. California to, ano? Di ba hindi mo lang basuran? Kira man na. Hindi mo na basuran. Igawas na to, igawas. Ang ibalin. Basta dira, miss. Ay, nilang basuran guys. Ay, ikaw na po sa Ay. Asa po sa barbecue? Sulod anak. Asa sa barbecue? Sigasa. Ano mo sige? Kaniyang tayo may isa ka lang sa ba? Kani? Ako sa Marino. Natulog ka dyan, tamang pong gapon ka na. Pag abot na ko, magpay. Padulong ka sa matulog. Dungan mo sa tulog. Utang kitchen ko. Mo na gana na daan? Wala. Ayos na, tulong. Alas 10, kapin ko nakamata. Pero dugay, gapon ko nakahawas. Ano naman yung sina? Wala na, nabuslat to. Lapagod, may bawal man na di oh. Ano, tulong sa dara.
Natulog lang. Natulog ko gikan. Ayos. Tulog lang ako dyan. Nice mo. Nakapulay-ulay sa ba? Kaya ibo ako na rin. Ibo ako. Ibo ako. Ay, una mo kasi. Una mo kasi. Birthday yan. Yan ang away na rin ko. Tulog ako. Ay, ito sa balay? Ah, balay. Pasabot talaga. Tulog ko. Okay. Pagkabuntag ka. Ay, atong kanang ato na ba? Yan. Ako padudoy. Away mo ka to. Jo, aras sa napot ang kaliw. Nakabuntag na mo duwa. Ay, ako lagi. Ay, hindi isa. Ay, Kahit patong diri. Malapan lugar. Bukay lang yung konti. Para mabalik sa imo. Para mabalik ang momentum ba? Momentum. Ang tawa ba? Ang tawa. Siro? Ako, dito ang taktaw. Pwede ba rin? Ya, layover mo sila niya. Kadto daro. Tanan? Adya pa mo. Dito mo gis. Agad na ito taktaw. Mo din ako na. Makalisod, Functional? siguro ito Di ako nakita. Ay, Sila. kana. Ano ko? Ganito ako, plastic. May pinak ba? Kaya ako sa siblit. Ano yun, di ba? Humba? Nakikisa na pala lang. Ano yung low lens? Ano ka, surgeon? Ay, Mar. Paano na? Kubay hadlok yan ako rin sa munog. Bangka? Ayaw ka ba ng zooming? Ayun na, ang gusto ko. Gusto mo ko, pinagkaon ko gusto ko rin. Hindi na, hindi ko gusto mo kaon. Lockdown ko dito, kaya nagpakaon sa silang anak. So, wala nang pinapalita. Masabi mo ba? Kayo mo na siya. Bantog ba? Ako na rin yung gulbaan ko. Animas. Thank you! Asa may sundan na niya? Ano? Ayaw ko ba? Makakuha na kayo din ganing Kani, miss? Clay, mantay, mamalo tapawer ni Mama Clay. Ay lang, wala Clay. Tapawer lang. Sus. Wala lang tayo. Ay lang, tapawer ni Mama Clay. Okay. Wala ko. Ay lang, tapawer. Ibon ra ba na? Disposable ra kay. Okay. Alimot ko na. Hindi ka pasud lang sa balay. Sa sure ka rin dalo. Sure. Sure ka rin dalo tapawer gid. Namay uban dia. Ano ko na sir bo? Ano ko na sa tradition ay culture sa Pilipinas. Sa kinaraan. Dili ka sugdan lugar dalog Tupperware dyan. Mahal ba ang Tupperware? Samot ang mga lula na to. Pag-beach, ayaw lang Tupperware kami. Sugtan pero magyaw-yaw. Jill, lari kayo? Brand man ang Tupperware ba? Oh, brand. Brand, ang klase po sa Tupperware na. Pero kaya sandol naman. Paril. Abre, para mabalance. Ano daw? Chicken something. Pero karon. Dapat na. Ano lagi sir naman dito na hasta di usod ba lagi? Yaya. Ay mo ko ng plastic sa Tupperware kay mag Topper ang pas. Ano? Ano na ko orange? Pagpanit-panit. Lari kayo? Ako na Kadugay. Panit virgin skin. skin. Naglagan pa. Ah, may engineer. Ano, nagtugod. Ano ubang ipasilupin? Dato gahiwa. Dalakao. Melju. Wala, gano'n ko. Ang basurahan din. Eh, pinangita ko sa rin. Ano? Napot to isa. Dako. Pero
Di ba yung kakakila? Mayayag pa. Tabang wala ko pero namin na ako. Ang bigas pala ba? Diba dagan dito sila? Wala nang gawas. Naran sila sa taon. Masin pa. Hindi nga sila ogla ate. Paulay. Paulay lang. O napalakan. Naula sila kay wala sila. Gusto kita eh. Kita kayo malaguman ato ang Mo may highlight tension ato. yun. I'll be back. Ano man na sila sa sulod ko. Pagkapoy na nila tulog. Basi naglingaw dyan sa... Halang niyo ba? Dagan ako gusto ko na. Ipang kuanan daan. Ako nagkaon daan para yan ako kaon mo. Isa o. Hilom lang kaskilid. Uy, kanang. Papalit na lang sila. Papalit na lang si Ayan. Hi! Are you okay? So cold. Lain lagi ito. Tara ni, mulai sabon ni sabon. Eh, ina si Kuya Ayan. Kali magsabon nga panghugas. Wala. Ay na, wait, kamo na lang. Ay, mapas day siya? Mapas siya? Wala lang gani, ma'am. Ha? Sabon nga panghugas. Nakonsensya sa giingon. Kay... Igan man ba na to? Sir, hugas ko may nanay sir ba? Wala yung sabon. Wala ba yung sabon dito? Dito lagi kayo nakamo. Ay, dito na lang mo. Panglamay na. Pangapay na na. Wala ko itong taperer. Pangapay. Ayan, tapil-tapil na po. Wala ko taperer. Orange. Una sa kumbalay nga. Ano ba? Siya na kayo Sa kumbalay sir, kabutol lagi ni permit sir. Kapal. Siya na mong bala. Sa kusina din na... Okay, ayaw ninyo damong Way sabon. maghugas. There, bigyan punta na. Ayaw ko subuan ni Earl. Sila kamata na ito. Wala lang si Earl. Yung lagi siya kay parehas rami kuan tulog. Nami kayo di mula si Kuya Aryan. Sa Mama Renate, ang gidugtarong. Wala ba ka nag-sleep? Wala, nagkalaro siyang video niya. Ay, abi nung nakatulog na Ermi. Abi nung nakatulog na na siya. Wala na lang siya. Day, tagalas Lucy, tagalaon. Wala lang siya pa-YouTube para doon sa to. Wala yung ginawa mo. Kami gipaningot. Sanad mo. Ay, ka na. Nagkampay, kagamay na yun. Hindi ka lagi to, no. Gusto na ko mag-sleepless doon. Kaya hindi sa kayo. So, ganyan kayo. Si Jo. Hindi na paigo. Grabe, nakaiwa ni kasi nakiwa. Ermi ana, Ermi. Laos. Apa, Gio? Ay, tulog.